Tiog minahal kong Matalom. Okay. Katong ganahan mo palit og balot, ari lang ta diri sa Matalom Municipal Plaza. Diri sa lungsod sa Matalom. Nanay mahimutang kilid sa ato ang Matalom Fire Station, guys. Okay, ang atong balot, guys, makahamis, makagwapo o makagwapa, makaglow up sa skin. Bakin ko katong ganahan og pulutan, ari na ta diri sa Matalom Municipal Plaza, diri sa lungsod sa Matalom. Nay mahimutang sa kilid diri sa ato ang Matalom Municipal Plaza, diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi bisyo nga mutabang sa kayuhan sa atong lungsod.